Sa ngalan sa Samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya ug kalinaw sa Dios sa atong Amahan, ug ni Jesu-Kristo atong Ginoo, mana kaninyo. Mga igsoon, maghilusol kita sa atong mga sala, aron mahimo kitang andam sa paghalad ining santos nga misa. Nagakupisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon, nga nakalampas ako nagkuuyamot sa una-una, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan nga buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang mga anghelo mga santos, ug kaninyo mga igsoon, alun ninyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kaluyan unta kita sa Dios ug pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
gagampo kita. Tunhay ug makagahom nga Dios, gipaila mo sa solemning paagi si Kristo nga imong pinalanggang anak sa pagkunsad kaniya sa Espiritu Santo. Itugot nga sa kanunay makapahimuot unta kanimo ang imong sinagop nga mga anak nga nangatao pag-usab pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, tanawa ang akong alagad, nga akong gitabangan, akong pinili, o gikamiingutan nako pag-ayo. Gihatagan nako siyag gahom, hatagan niyag hustisya ang kanasuran. Dili siya mosinggit, ni mutuwaw, ni maghimo siyag masabang pakigpulong sa kadalanan. Maluluyon siya sa mga huyang, ug matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayud niya ang hustisya, dili gayud siya mulunga, ni maluya, hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya, dinhi sa kalibutan, ug ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Ako ang Ginoo. Nagtawag kanimo, aron labanan mo ang katarong. Pinaagi kanimo, maghimo ako kasabutan, uban sa tanang katawhan, ug himuon ko ikawng kahayag sa kanasuran, aron pagpabuka sa mata sa mga buta, ug pagpagawas sa mga binilanggo sa mangitngit nga binalangguan. Ang pulong sa Ginoo. Bendisyonan sa Ginoo o kalina ang iyang lungsod. Hatagi ang Ginoo kamong mga anak sa Dios. Hatagi ang Ginoo sa himaya o pagdayeg. Hatagi ang Ginoo sa himaya nga angay sa iyang ngalan. Simbaha ang Ginoo niya sa balaan nga sapot. Ang tingog sa Ginoo ana ibabaw sa katubigan. Ang Ginoo ibabaw sa halapan nga katubigan. Ang tingog sa Ginoo kamhanan. Hariano ng tingog sa Ginoo.
Nagtulog ang Diyos sa himaya. O diya sa iyang templo, ang tanan nagaingon, himaya. Ang Ginoo naglingkod sa trono, ibabaw sa baha. Ang Ginoo naglingkod sa trono, nga hari sa kahangturan. Bendisyonan sa Ginoo o kalinga ang iyang lungsod. Pagbasa gikan sa mabuhat sa mga apostoles. Si Pedro mingon, karon na ilako na nga ang Dios walay pinalabi. Ang mahadlokon kaniya ug nagbuhat sa matarong iyang dawaton sa walay pagsapayan sa bulok sa iyang panit. Nasayod kamo nga gipadala niya ngadto sa katawhan sa Israel ang mensahe sa maayong balita sa pakigdait, pinaagi kang Jesucristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Nasayod kamo mahitungod kang Jesus nga Nazaretnon nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit o giayo niya ang tanang giyawaan kay ang Dios diha man kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mana kanidyo. Gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya miadto sa Jesus sa Jordan gikan sa Galilea aron magpabunyag ni Juan. Apan dili unta mubunyag kaniya si Juan. Siya miingon, ako ang angay mong bunyagan. Apan nganong ako naman hinuon ang magbunyag kanimo? Apan gitubag siya ni Jesus, pasag lang nga mahitabo kini. Kay niining paagiha, baka tuman kita sa tanan kagisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan. Sa pagkahuman gayud og bunyag kang Jesus, bihawas siya sa tubig. Unya naabli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mikunsad daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Ug unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag kaninyong tanan. Labi na sa mga
parokyano sa Capitol Parish sa Iscario. Ani ako dinhi karon, nagdala ako sa ngalan sa parokya sa Capitol o sa akong kaubang mga pari. Si Father Bubit Hirali unta ang mumisa karon, pero tuwa siya sa gawas nasod. O gipulihan siya ni Father Arman, o wala pod si Father Arman, o gago si Father Patricio Ornupia, o kauban usab namo sa parokya si Father Eric Hicom. So kaming upat kaparian o ang mga parokyano sa Capitol Parish, Our Lady of Sacred Heart. O salamat kaayo sa atong panag-uban nining pagsaulog sa pista sa pagbunyag ni Jesus. Si Jesus, Dios, pero sama gayud kanimo ug kanako. Og gisiliyuhan siya sa tingog sa Dios gikan sa kitasan sa dihang siya nahuman pagbunyag kag buwan. Ang tingog nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nagkapahimuot kanako o nakalipay kanako pag-ayo. Nagpasabot kini nga ang santo ninyo Dios gayon o gamhanan. O di lang kay Dios o gamhanan, ania siya kay muuban kanako o muuban kanimo. Muuban siya kanako o kanimo diha sa aktong pagbuhat sa katarong. Ug labanan gayon niya ang katarong. Ug daghan kaayong mga tao nga maingon, dili lang ko magtinarong tungod kay lisod kaayo, daog-daogon unya ko. Magkalisod unya ko. Ug siya dili gayud muhunong kay iyang labanan ang katarong. Dili siya mulunga o dili siya maluya. Iyang labanan ang katarong. Manang maglipay ta, maglipay ko o maglipay ka, kitang tanan, kita nga mi-decide nga magtinarong. Dili ko matarong, di-decide ako nga magtinarong na. O kauban na ako, ikaw, nga bibangon alas 2 siguro, alaw to, sa launa ba? Ano, naging magkalingkod, magkasulod, no? Dere. Umingon, gusto na kong magtinarong. Siguro, naapod ingon nga, bubangon ko gulauna, kay gusto kong makadawat ana. Pero, kadaghanan, mingon, makadawat unta ko sa kusog sa pagkamatarong. Karon, gayon, o dinhi. Walang pagsulod, gidala nimo ang katarong. Ug unsa man gunang katarong? Muila sa Dios ug muila sa isi katawo. Walang pagsulod nimo nangayo kag katahuran. Giila ka sa imong kauban. Ug kung wala kay lingkuranan, wala ka nang ilog. Wa ka nang ilog. Kung siguro ikaw giilugan, wala ka ni reklamo. Wa ka ni reklamo. Mao ka na ang naningkamot sa pagbarog o pagdepinsa sa katarong. Siguro, doon ay dagko pa kay imong nabuhat nga pagtinarong nga ikaw gipasakitan. Pero may ingon, labanan kaniya. Labanan kaniya. Kay mianin siya aron paglaban sa katarong. Siguro, ikaw, miingon nga, nagkalisod na ko pag-ayaw karon, pero siya, gibunyagan, kay iyang labanan. Maluluyon siya sa mga kabos.
Matinabangon siya sa mga ubos. Usbon ko, maluluyon siya sa mga tinmawa o matinabangon sa mga kidaong tao. So manang maglipay kita kay ang Dios nagpabunyag siya o iya kitang ubanan. Kay ang iyang pagpabunyag maugayod ang iyang pagpakita nga ikaw nga binunyagan iya gayong ubanan sa imong pag-decide o pagsugod pagtinarong. Karon nadungog ta ang gisulti ni San Pedro na tino na nako karon bisan kinsa katoliko o dili katoliko basta mahadlukon sa Dios ug nagbuhat sa katarong iya kayong unungan. Makasasala o buutan kayo dili niya iksapayan basta kay mahadlukon sa Dios ug ni-decide nga magtinarong karon kayon ug dinhi. Manang mga kauban ko, labi na sa parokya, sa Sacred Heart Parish, Our Lady of the Sacred Heart Parish, sa Capitol, bidecide ikaw, karon kayon, bidecide ikaw kung magtinarong. Gibunyagan sa Jesus alang kanimo. Manang dako kaayong kusog kini, kagiduot alang kanako o kanimo. Sa akong giingon nga be-decide. Ang atong desisyon sa pagtinarong i-renew every minute of the day. Ako pare ko 27 na katuig. Na ako karon sa ingon ako ninyo sa Capitol pero naapo ko sa Mabulo pero dili sa parokya sa nangaging assignment diha ko sa Mabulo pero nagpabilin gihapon ko sa Mabulo tungod ni ining gisugdan sa Archdiocese of Cebu nga program o ministry abtanan sa Kaluoy. O ang program karon ang gisugdan nga dawaton gani dawaton kung kinsa ang gustong magtinarong bisag naapakas kadalanan bisag bago pa kanigawa sa prisuhan bisan pa man kung walay modawat nimo nga pamilya tungod kay inaani ka kaniadto inaanak ka kaniadto nagipulaan na sila nimo sige kung pasaylo niya karon nga lisod ka na kayo muli ka sa inyuha niingnon ka sa imong igsuon dili ko makadawat nimo kay maura gihapon ka kaniadto sige lang kag saan nga mag-usab di makatuhuan bisan sa imong igsuon imong anak sa muna nga karong urasa ang akong mga kauban sa abtanan sa Kaluoy nagluto na kay moabot na ang mga kauban nga naa sa kadalanan uban sa ilang anak uban sa ilang kabit kay nailan mo sila usay pag uyab no nailan sila uyab no wadto na sila kay mag-aurora mamunay unang buhaton kayo mag-aurora moapil sa grupo sa Mabulo Parish nga mag-aurora niya iguman sa aurora muhunong sila kadyot kay magpainit niya magpainit alas 5 upadayon na po sila rosaryo decide laging magtinarong decide nga magtinarong iniguman sa rosaryo, magdubina sila, depende sa unsang adlaw ron. Ninigaman og dubina, magmisa. Walay. Every day, moapil sila misa. I-decide lagi magtinarong. Ninigaman sa misa, lamisa. Pangaon sila, ninigaman magpangaon, magdala sila og pagkaon. O giingnan dayon may, inyo ang gispoil. Kawatan man na. Klaro ka ang dagway, kawatan.
Umiingon dayon, Ginoong Hesus, labani mi, labani ko. Kung kining among gibuhat, dili maayo, mahimo unta kang kahayag namo, kay ikaw ang kahayag sa kalibutan. Ikaw ang mugdanag sa mga nangitngitan o mupabuka sa mga mata niadtong mga buta sa katarong. O mapagawas niadtong nabilanggo sa garbo. Labani kami. Kaya doon na mag-daghang mungan, baingon, inyo mo na. Labani ako, labano kami. So, aniya kami niining maong buhat sa katilingban ang mga ubos, ang mga kabus, o ang mga timawa, o biingon siya, paluloyon gayud ako sa mga timawa. O sabay laing termino anang timawa? Nagkalisod? Abo, kasi ito siguro mo, basta di ka iko ka kuhag laing term ining timawa. Kabus? Maluluyon o matinabangon gayud siya niadtong ubos. Kung ikaw naminaw, no? Nga, kung magnaa ka sa sitwasyon nga lisod tungod sa pagtinarong, pagmata o paglipay, kay gibunyagan ang Dios aron mo unong kanimo. Kanimo. O kung gusto ka, magkuyog ta. Kuyog ko nimo. Bideside pugo nga magbago. Tinarong. O usbon ko, labanan gayon niya ang katarong. Ug mao kini ang simbahang Katoliko, nagsangyaw niini. Balik ta sa ebanghelyo. Magtinarong kita. Unya, nahibaw-an na to, ang simbahang Katoliko, dunay 7 ka sakramento. Yang bunyag, mao ang una gayon. Ug sa atong pagpabunyag, nahimugitang lawas ni Kristo. Kita ang iyang lawas. Kita ang mulihok o mupadayon sa iyang gisugdan. Pero ania sa lawas ang Espiritu. Iyang Espiritu. Iyang Espiritu. Manang simbahang Katoliko, nagsigiga yung naginig sangyaw, nagiguwali sa pulong sa katarong. Niya nanikamot po adlaw o gabi sa pagbuhat sa katarong. Manang kita din sa Sugbo, o ba ni Archbishop Abet Uy, sa Misa di Galileo, iyang padayag ang iyang katuyuan sa iyang pag-abot ni sa Sugbo. Mao kini ang akong buhaton. No? Magpaminaway ta. No? Sulti, iya paminawon ti ka. Usulti ko, paminawa po ko. Ya, hoping nga magkasabo ta. Ya, dungan ta sa pagtinarong. Sinodal Church. Ingon ang simbahan. Paminawa ko, paminawon puti ka. Hinaot nga magkasabo ta. Ya, kusgan ta nga mapadayon sugod sa atong pamilya. Kung doon naman gani badlungon sa pamilya, hinaunta nga imo siyang paminawon. Imo siyang paminawon. Labi na karon nga niata ini Pista Santo Niño. Nga maghangyo ka sa Santo Niño, tugudi ang taong ko nga manginaw po niya. Butanaw, nga din maminaw, nga dayon mulakaw pagmisyon. Padayon sa imong gibuhat dinhi sa kalibutan. Panindog palihog.
Dagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Dagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya, nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga pailawas, gikan ni Maria, nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Nagaadto siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Bisaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Bubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuwa kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa paggabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Sa dihang ang Ginoong Hesus mihawas gikan sa tubig sa Jordan, ang Espiritu sa Dios mikunsad kaniya sama sa salampati, og ang tingog sa Amahan mila kaniya ingon nga iyang pinalanggang anak. Isip mga anak sa Dios, pinaagi sa bunyag, ihiusa nato ang atong mga pag-ampo ngadto kang Kristo, ang ulo sa simbahan. Siya diha sa kalinaw, magampo kita. Señor Santo Niño Calor y kami. Nga ang simbahan ug ang iyang mga pangulo maisugon nga magmantala sa katahom sa atong Kristohanong pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Nga sa atong pagtuon o pagmamalandong sa mga misteryo sa atong katolikanhong pagtuo, mapabilin kitang matindanon sa mga saad sa atong bunyag. Magampo kita sa Ginoo. Nga kanunay unta kita nga magpuyo diha sa kalinaw ni Kristo, og dili magpihig o manlupig sa atong isigkataw. Magampo kita sa Ginoo. Nga madasig unta ang mga batanon alang sa pagpahinungod sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagapari o pagkarelihiyoso, ilabi na sa orden ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Nga makapahimot unta sa Dios nga ibayaw ang halangdong Teofilo kamumot ngadto sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton, makabaton o kahupayan pinaagi sa tabang sa atong mahatag kanila. Magampo kita sa Ginoo. Nga ablihan unta ang gingarian sa langit, alang sa mga igsuon nga nangamatay. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami.
Mahigugmaong Dios, imong kabubuton nga maluwas ang tanang katawhan ug mahibalo sa imong kamatuoran. Tabangi kami sa pagkamatinud-anon sa imong tawag, dinhi kanamo, isip imong mga anak, ug sa pagkaplag ug kalipay diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako o ang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios kamahan ang magkagagahom sa tanan. Dawato na to sa ginawa sakripisyo gikan sa imong mga kamut. Alam sa bagay, wag imaya siyang ngalan. Alam sa mga kapuslanas, tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga gihalad atol sa pagpadayag sa imong pinalanggang anak. Himua nga ang mga halad sa mga nagtuo kanimo. Dawaton unta nga sakripisyo niya nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, tunhay nga Dios ug magkagagahom sa tanan. Angay og matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi ni ining katingalahang mga misteryo, gipasabot mo didto sa Jordan ang bag-ong bunyag. Aron tungod sa tingog nga gikan sa langit, katuuhan ka nga ang imong pulong nagpuyo uban kanamo. O pinaagi sa Espiritu Santo nga mikunsan sa dagway sa salampati. Gidihugan mo si Kristo ang imong sulugoon aron ilhon siya sa mga tao nga ang Mesiyas nga gipadala aron pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa mga kabus. Hugbo sa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos kini ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ano pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Pipasalamat kanimo, bipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, pikuha siya sa kalis. Bipasalamat kanimo pag-usab. Bihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan.
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, dinigpahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ayan, nga moatubang umualagad kanimo. Himo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang mong papa, ni Alberto ang mong arsobispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Diha taga kanimo makagahom nga man. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Magampo kita samahan nga pasayloon niya ang atong mga kasalanan ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan mo nga anak sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala.
mahilayo sa tanang kasamok, samtang nakapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Peace be with you. Peace. Panagay. Peace be with you. Sa Diyos, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay kalawat nimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Human mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami kanimo Ginoo nga pasayloon monta kami. Kami nga namati, nga matuuhon sa imong bugtong anak, pagatawgon og mahimo unta gayud nga iyang mga anak.
Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang kang Senyor Santo Niño. O Jesus, na matamis uyamot, Dios o Ginoo ko nga may gugmaon, nga tungod sa imong pagigugma sa mga katawhan, nagpakatao ka o gianak sa kabirhen. Nasakit ako kay kining imong pagigugma sa mga tao, gibaslan nila sa mga sala nga dili maisip. Pasaylo ang akong mga kasaypanan, o kaayo nga walay sama. Hayagi o liguna ang akong galamhan, aron sa pag-alagad kanimo, o sa paglikay sa kahigayunan sa pagpakasala. Hinaut Unta ang nga tinabangan sa imong grasya, matuman ako kining akong sahag, aron makaambit diha kanimo sa pagmaya sa langit. Amen. O Jesus, Senyor Santo Niño, nga mahigugmaon o yamot, nagaluhod ako sa imong mahal nga tubangan, ug nagsimba kanimo matuod nga Dios. Sa dakong pagpaubos na kadayag nagaampo ako kanimo, nga hatagan ako sa imong grasya, o ang gipangayo ko nining novena, kung mahihangay sa imong kabubuton o makaayo sa akong kalag, sa pagpadangat sa imaya sa langit. Amen. Amen. Ikaupat nga adlaw pangamuyo. O Jesus, nga maluluyon o yamot, nga gipahayag mo ang imong santos nga ebanghelyo sa mga tao, nga nagpuyo dinhi ining nasod, aron mugula sa ila sa kagigitan sa sala. Ug muadto kanimo nga matuod nga kahayag. Nagasimba kami kanimo, uban sa katalingban sa mga potestades, nga gipaambit sa imong gahom, batok sa tanang mga kadautan. Ug nangamuyo ako kanimo, nga tabangan mo kami sa among mga kinahanglan, sa pag-alagad kanimo, aron makadangat kami unya sa imong himaya sa langit. Amen. Diha sa kalinaw sa atong kasing-kasing, atong pangayoon ni Senyor Santo Niño, nga dunggo ng atong mga pag-ampo o ang mga petisyon ni ining Eucharisticanhong selebrasyon. O Jesus, nga matamis uyamot, Senyor Santo Niño, tuburan nga matuod sa pagigugma, nagaluhod ako nagasimba karon sa imuhang kamahalan. Nagaampo kanimo, nga itugot mo ang panagdait o panagiuyon sa mga haring Kristiyanos. Lamdagin mo o Ginoo sa kahayag sa imong grasya, ang mga erehis o ang mga sistematikos, para magkaila o magasimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot pa unta ang mga wali kanimo, ang mga makasasala na mahinusulon, papahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakit nila. Hugatagan mo kaming tanan sa imong mahal nga grasya sa pag-alagad kanimo dinhi sa yuta o sa himaya kanimo sa langit. Amen. Dayon og sa ulugunta ang silimbahon nga ngalan ni Jesus. Palihog mang lingkod ang may kalingkuran. Sa dili pa ang katapusang panalangin, adong nakitay, pahibalo og mga pasalamat. Sa ngalan sa Tanang Kaparehang Agustino, dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, kinasing-kasing minito natong pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan sa atong alas 4 sa buntag, Mesa Novena, meaning ikaupat nga adlaw sa nobinaryo. Sa Mass of Pilgrim Sponsors, Praying Communities, Florist of the Day, sa atong choir, ang Fidelis Choir. Tanang volunteers ug sa tanang mga bisita ug dibuto nga mitambong ug nagsunod sa social media karon. Sa kanila ug kanatong tanan, masipang pakpak pasalamat. Pasalamatan usab nato ang mga paring mikonsilibrar nining misa karon. Ato silang tagaan sa masipang pakpak. Ug ngadto sa atong mass presider ug homilist, siya member sa team of pastors sa Our Lady of the Sacred Heart Parish, Capitol, Cebu City. Sa Reverend Father Patricio Ornopia, laing masipang pakpak. Ug labaw sa tanan, ngadto sa atong gipasidunggan ning atong selebrasyon karon, ang atong Dios nga Batang Hesus, si Senyor Santo Niño, ato siyang tagaan sa masipang pakpak.
Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Masipang pakpak kang Senyor Santo Niño. Daghang salamat o palihog manindog para sa katapusang panalangin. Binisyunan sa kahimanan sa debosyon. Amahan sa langit, nagaday kami kanimo tungod kay imong gipadala ang imong espiritu nganhi sa among mga kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pagampo. Binisyuni kining mga kahimanan sa debosyon ug tudloi kami sa paggamit niini aron makatabang kanamo alang sa kasing-kasing ug maligdong nga pagampo. Himuha Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo di sa pagampo ug magkapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdaig ug himaya alang kanimo Amahan, pinaagi ni Jesucristo among maluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Inuko ang inyong mga ulo ug atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Si Senyor Santo Niño, manalipod unta ug manalangin sa atong nasod uban sa kaabunda sa iyang grasya. Amen. Magiya unta siya sa atong mga pangulo sa dalan sa kaangayan. Amen. Panalangin na unta niya ang atong simbahan ug ang kayutaan niini. Amen. Dasigon unta niya ang atong mga batanon ug panalipdan ang atong mga kabataan. Amen. Bugkuson unta kita niya sa usag-usa, inubanan sa iyang gugma. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo nga malinawon ug bansaya ang inyong pagtuo, hinumdumi nga ang maayong Kristiyano makahimong maayong lungsuranon. Salamat sa Dios. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño!